gamay sa pakiguban kaniya. Gidawat niya sila, maingon sa iyang pagdawat sa mga sakripisyo, nga sunugon didto sa altar sa mga nagsimba kaniya. Inikabot sa Dios aron pagganti sa mga matarong, musidlak sila at tubangan sa mga daotan, daw kalayo diha sa mga uhot. Nagmando sila sa kanasuran og mga katawhan, ug ang Ginoo mao ang maghimo nilang hari hangtod sa kahangturan. Sila nga nagsalig sa Dios, moabot sa pagsabot sa kamatuoran sa iyang mga paagi. Sila nga nagmagtinumanon kaniya, magpuyo uban kaniya diha sa iyang gugma, kay siya maayo ug maluluyon kanila nga iyang gipili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan maania kanunay sa akong baba. Magimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Makabati kanako ang mapaubsanon og malipay. Ang Ginoo nagatanaw sa matarong, ug mamati sa ilang dangoy-ngoy. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagbuhat og dautan, aron dili na sila hinumduman sa yuta. Sa pagtuaw sa matarong, nagapatalinghog ang Ginoo kanila. Ug sa tanan nilang mga kagulanan, giluwas sila niya. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon og kasing-kasing. ug luwason niya ang mga naguol. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus miingon, pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Pagdali diha aron mukaon ka, dili gayod.
imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon ug unya pagtapis ug silbihi ako. Humani ini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mausab kamo, kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ato ning madungog mga igsuon diha gyud mismo sa katapusang bahin sa Ebanghelyo. Mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Mga igsuon, kung ani ta mo tan-aw sa atong kaugalingon, kung ang ato rang kaugalingon ang atong tan-awon, siguro majority nato ganahan ma-recognize. No, mao mo gyud ni ang atong murag ani ta usahay uhaw, no? Kung ani lang ta mo tan-aw sa atong kaugalingon, majority nato dili man tanan pero majority mao ni atong ganahan ta nga ma-recognize. Ganahan ta nga mailhan, ganahan ta nga musikat, ganahan ta nga mahimong popular, o ganahan ta pasalamatan, o ganahan ta nga daygon. These are natural reactions nato kay ganahan ba yata magpa-importante. No, nabitoy mga tao nga ganahan kayo magpa-importante. Bisag di gud unta necessary pero ganahan kaayo magpa-importante, ganahan magpabalor, ganahan magpa-value kanunay. Pero kung wala na gani mutagad nimo, way magpasalamat nimo, common reactions natong tanan dali ra masuko, no? Mao man ni ang common reactions nato. No, di man tanan ha, pero mao may kasagaran gihapon. Common reactions, kung ang tao dili pasalamatan, kung ang tao dili daygon, masuko, dali ra mahiubos, dali ra mawad-an og gana. Wala lagi gipatik diha sa simbahan nga ming donate man unta kog dako. No, kasagaran madungog ni nato, no, kasagaran nato ning madungog labi na kung I don't know kung ang ilang pagkamanggihatagon pakitang tao ra ba, no? Nay moingon kasagaran nga nung wa man gipatik Father, nga minghatag man unta kog dako. Nga nung dili man ko espesyal non Father, nga dako man ta ko gitampo, no? Nga nung dili man ako magipalingkod diha sa atubangan, nga kami may midonate anang yuta. No, mo ni usual nato nga madungog sa mga tao. Labi na kung dili mahatagag balor ang ilang gihimo. Labi na kung dili mahatagag importansya ang ilang mga gihimo. Mga igsuon, gipahinumduman kita ni Jesus karon diha sa Ebanghelyo. Mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Basin baya og makalimot ang mga igsuon nga kitang tanan mga sulugoon sa Dios. Bisang unsang estado nato sa kinabuhi, mabaliktad man ang kalibutan, kitang tanan piniyalan ug sulugoon sa Ginoo. Naghimo lamang kita sa atong mga katungdanan. Nga sa ato pa ayaw kalimot, no? Ayaw kalimti nga ang imong pag-alagad dili masukod sa kadaghan sa thank you nga atong madungog, kundi sa kadako sa imong gugma. Sahay, di taganahan mulihok, di taganahan mga lagad, di taganahan muhatag sa tong kaugalingon, labi na kung inikahuman ni ini, di ta makadungog og thank you. Do mao gudon tay normal, gudon tay sakto. No, mao gudon tay sakto nga muingon ta og thank you ngadto sa mga tao. Pero piskay unta nga second priority lang unta na nato. Nga bisan og di ta makadungog og pasalamat sa uban, di ta makadungog og thank you sa uban, di ta makadungog og pagdayeg gikan sa uban, dili unta kita muhunong sa paghatag sa tong kaugalingon. Mao lagi tungod kay di mahatagag balor, muingon na dayon, mangluod na dayon, sapa may tigdong diha, sapa may tigdonate, sapa may tighatag, sapa may tighatag sa kaugalingon, nga maora man gihapon di ta pakadakan. No, tinuod, kapoy kaayo mga lagad, no? Kapoy kaayo ning manggihatagon ta, labi na kung walay pagdayeg gikan sa uban. Mabuhi ba yatag daygon, no? Musugot tag samadi, mabuhi tag daygon.
bisan og magpakyut-kyut ta kung ilat ang daygon, magpadidi ta sa ilang mga pagdayig, pero sa pagkatinuod, perting bukara ang atong mga atay. No? Kung daygon ka, perting bukara ang imong atay, magpakyut-kyut ka, magpadidi ka, mag-ingon ka, di manggod. No? Pero di ay, perting bukara sa imong atay. Malipay ta kaayo, malipay ta nga mahimong importante. Ang danger ni mga igsoon, no? Kung di na ta mapasalamatan sa kung gikaingon, kung di na ta mapasalamatan, di na ta ma-recognize, di na ta ma-appreciate, dakong gubot, no? Mangluod dayon, pisan sa simbahan, nay mga ingon ni ana. Di gani ka daygon sa pari, di gani ka pasalamatan sa pari, kinamautan kayo ang pari after all. No? Nay mga tao nga ingon ni ana, sakit pa malandungon. I don't know nga no. Ang ilang pagkamanggihatagon lang ba? Ang ilang pag-alagad lang ba? Para sa kaugalingon o para sa Dios? O para sa katawhan? Inikahuman masuko na dayon, mangluod na dayon, di naganahan. Kinamautan ang maong pari. Mga igsoon, piskay unta kung tinuod ta nga nangalagad, bisan og walay makakita, no? Makabati gihapon ta og kalinaw, makabati gihapon ta og tumang kalipay, ma-inspire unta ta gihapon nga kining atong gipangbuhat, kining tanan para sa kadayganan sa Dios, dili para sa atong kaugalingon. Ang nakapait usahay, mulihok ta tungod ug alang sa kaugalingon. No, mao manay kasagaran nga anak ta mo musipyat, anak ta mo simang. Mulihok ta para sa kaugalingon. Busa piskay nga ipangutana kini sa tong kaugalingon mga igsoon, nganong nangalagad man ko, nganong manggihatagon man ko, para lang ba pasalamatan ko, para lang ba nga musikat ko, para lang ba nga mahimo kong popular, or para malipay ang Dios. Nindot nga ipangutana sa tong kaugalingon, nindot nga ipangutana diha sa kahilom, diha sa atong mga pag-ampo, para asa maning tanan, para asa maning akong gihimo, para ba sa akong kaugalingon or para sa kahimayaan o kadayganan sa Ginoo. Kung ang tubag na tuniini mga igsoon para malipay ang Ginoo, klaro kaayo ang imong intensyon, klaro kaayo ang imong motivation, kay tinuod man ang imong pag-alagad, bisan og way pasidungog, bisan og way pasalamat gikan sa uban, kay klaro para nimo, klaro sa imong intensyon, klaro sa imong motivation nga kini para sa Dios. Sa katapusan, bisan og way moingon nato og salamat, no? Bisan og way moingon nato og thank you, pero hinaot nga dili ta madiskurahe. Hinaot nga dili ta madiskurahe. Makaingon gihapon kita nga, makahimo gihapon kita, makaako gihapon kita sa pagpahiyom o pagpadayon. Anyway, bisan og dili ta matagad sa uban, dili ta ma-recognize sa uban, nabi to'y Ginoo nagtan-aw nato, no? Sa mutuo tag sa madi, na ay Ginoo naglista sa tanan natong mga gipangbuhat nga maayo. No, di ta matagad sa uban, di ta ma-recognize sa uban. Pero I know, dunay Ginoo nga nagsuwat sa tanan, nagsuwat sa iyang pad ang tanan natong gihimo dinhi sa yuta. Busa padayon kay dili nimo oy babag sa imong pagpangalagad. O dili mahimong babag sa imong pagpangalagad, kundi mahimo unta kining inspirasyon kanato sa pagpadayon. Amen. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nangamuyo kami Ginoo santo sa kining mga gasa nga among gihalad nga malipayon sa kadungganan ni San Martin aron pinaagi niining mga gasa taliwala sa kalipay ug kasakit ang among kinabuhi kanunay maagak kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Martin. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay huno nga pag-awit. Sa imong himaya, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kay gunang nagaanggi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, kahit ahas. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Matay si Kristo na aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari,
ingon man Ginoo kining katawhan nga naa sa imong atubangan karon. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanan nga mga santos ni San Martin nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, giatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Tiya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong panaginig suunay, panagdait maanaa kaninyo.
Mga igsoon, mao kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas mo po. Akto sa espirituhanong pagpangalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw na sa labing balang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat, diya sa paging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paging spiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya kauban kanako, ug hingpit kong giusa nga akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako may mulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ihatag ka namong nabusog sa sakramento sa kahiusa, ang hingpit nga pagsinabtanay, diha sa tanan uban sa imong kabubuton, aron sa mga si San Martin nagabutang sa tibok niyang kaugalingon ubos kanimo, kami usab sa tinuoray maghimaya nga kami imuha, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Prayer for Holy Face of Jesus. Holy face of Jesus, be my joy. Holy face of Jesus, be my strength. Holy face of Jesus, be my help. Holy face of Jesus, be my courage. Holy face of Jesus, be my wisdom. Holy face of Jesus, image of the Father, provide for me. Holy face of Jesus, mirror of thy priestly heart, be my shield. Holy face of Jesus, gift of the Spirit, show me thy love. Holy face of Jesus, saddened by sorrow, grant my request through thy merits. Amen. Sa dili pa nato tapuson ang santos nga misa atong pasalamatan og daygon ang Ginoo nga niata dinhi karon nagkatigom og nakaalagad nga nha kaniya atong pakpakan ng Ginoo. Human sa katapusang panalangin, akong ngayon tong nag-birthday karon og nagsaulog usab sa kasumaran sa ilang kaminyoon. Ingon man ang tanang mga bata nga ni adinhi, duol mo sa atubangan kay blisingan mo ni Father. O ginaot nga musimba mogbalik ug mapuhon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.